in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Medical Director sa Maria Reina Xavier University Hospital Incorporated sa Cagayan de Oro, gipatay sa riding in tandem. Davao-Wenya, nasorpresa kay maiden flight di Ice Scoot Airlines ang nasakyan gikan Singapore nga mitugpa sa Davao International Airport. O Christmas decoration gipasundayag sa lain-laing lugar sa Mindanao. Sa detalye sa ato mga balita, giambush patay ang medical director sa Maria Reina Xavier University Hospital Incorporated kaganihang buntag nga si Dr. Raul Winston Andutan. Ang biktima sakay sa iyang SUV padulong sa hospital dihang giambush sa duha ka armado na ka motorsiklo sa Cagayan de Oro City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dead on the spot ang medical director sa Maria Reina Xavier University Hospital Incorporated sa Cagayan de Oro City human kini gipusil sa wala mailhing riding in tandem samtang nagmaneho kini sa iyang SUV alas 10 kaganihang buntag. Ang biktima nga si Dr. Raul Winston Andutan, usa ka urologist. Paingon na si Dr. Andutan sa hospital apan pag-abot sa kanto sa Barangay Nazareth, gipusil kini sa duha ka lalaking nakamotor. Sumala ni Police Lieutenant Mirasol Capina, ang Deputy Station Commander sa Police Station 9 sa Nazareth, adunay tulo ka pinusilan sa liog ang doktor gamit ang .45 pistula. Nakuha sa crime scene ang unom ka mga bala. Nagmando na si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno og manhunt operation batok sa mga suspect. Gikondina sa Health Action for Human Rights ang kamatayon ni Dr. Andutan. Matod sa grupo, ang kamatayon ni Dr. Andutan midugang sa listahan sa mga doktor nga gipang patay. Nanawagan ng Health Action for Human Rights nga ihatag ang hustisya sa kamatayon ni Dr. Andutan ug nilang Dr. Dreyfus Perlas, Dr. Avilex Amor, Dr. Jaja Sinolinding, Dr. Maria Lourdes Tangco nga puros gipamatay apan hangtod karon wala pay hustisya ang ilang kamatayon. Blanco pa ang mga otoridad sa motibo sa pagpusil patay sa iladong doktor. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Duha patay sa pagpamusil sa lungsod sa Hagonoy, Davao del Sur sa Maransab ang usa ka minor de edad human madamay atol sa pagpamusil sa duha ka mga biktima. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Namatay diha dayon ang usa ka lalaki ug usa ka babae human kini gipusil sa wala pa mailang armado pasado alas 6 sa gabi Disyembre 1 atubangan sa usa ka tindahan dito sa Cruising Tulugan gihing Hagonoy, Davao del Sur. Ang mga biktima gila nga silang Jonathan Buenaflor 45 anyos residente sa New Murcia, Matanao, Davao del Sur ug Lilibet Briata 41 anyos og residente sa Barangay Blucon, Magsaysay, Davao del Sur. Sa Maranusab ang usa ka minor de edad nga anak sa tag-iya sa tindahan nga gipalitan sa mga biktima. Sa inisyal nga investigasyon sa Hagonoy Municipal Police Station, igo lang mihunong sa lugar aron mamalit ang mga biktima. Apan kalit nga miabot ang duha ka armado o gipusil silang duha. Wala pag-ilid ang kapulisan sa Hagonoy kay tungod ongoing pa among follow-up investigation. Kamulo kami pag-kuliktag madugang impormasyon na makatabang sa atuang kaso. Sumala pa ni Campo Redondo, mga basiw sa kalibre 45 ka pistola ang nakuha sa dapit nga nahitabuan. Ang mga specimen nga nakuha na mo 45 siya, pero kung sa type of firearm di na mo pa masulti na kay nangita ko witness ako kisa gi up close wala pa man good siguro hadlok pa pod. Sumala sa kapulisan, walay relasyon ang duha kinsa magkauban lang atol sa insidente.
ang duha naa sila kaugaling detalye status o ano lang ang sa babae nga live-in siya. Wala man ko nag-ingon nga ang lalaki ug ang babae mag-live-in sila. Dito lang sa akong report na samtang na-identify na nato ang babae nga live-in siya. Kaya na ay nagpaila sa kuha nga live-in siya. Luwas na ang minor de edad nga nadamay sa pagpamusil og padayong nagpatambal sa usa ka ospital sa Dakbayan sa Digos. Kinina ang ikatulong nga kaso sa pagpamusil nga natala gikan Oktubre hangtod unang adlaw sa Disyembre ng tuiga sa lungsod sa Hagunoy. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gipatay sa iyang kauban ang monitoring sweeper sa usa ka security agency sa Apex Mining Company sa Purok 6, Barangay Tagbaros, lungsod sa Mako, Davao de Oro kagahapon sa hapon Disyembre 1, 2021. Subay sa inisyal nga investigasyon sa Mako Municipal Station, sakay sa iyang motorsiklo ang biktima si Joel Jula Lauder ug halos usa ka gatos metros na lang ang gilayon niya gikan sa Tagbaros Advance Post sa Apex Mining Company. Gipusil kini sa suspect nga kauban na usab sa biktima. Kini subay sa pahayag sa witness nga nakakita sa krimen. Misibat ang suspect sakay sa motorsiklo nga giila sa mga pulis nga si Giovanni Locanias alias Robert nga kabady sa biktima isip monitoring sweeper. Personal grudge ang usa sa gilantaw nga motibo sa krimen. Hilabi na nga naka-recover ang mga pulis og siyam ka mga basyo sa bala sa kalibre .45 nga pistola. At tangi! Usa ka bodega sa Butuan City nasunog, hapit 40 million pesos ang nadanyos. O Dabawenya gikan nasod Germany, nakasakay sa maiden flight sa Scoot Airlines nga mitugpa sa Davao International Airport. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gipasiga na ang gikonsiderang tallest Christmas tree sa nasod nga nahimutang sa Tagum City. Gipaamag kini sa kapin 6,000 ka mga LED bulbs nga atraksyon sa syudad matag tuig. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Makawaw ang kataas ug kanindot sa mga suga sa pinakataas nga Christmas tree sa nasod nga didto nahimutang sa City Hall sa Tagum City sa Davao del Norte. Kini na ang gikonsiderang tallest Christmas tree sa nasod nga dunay gitas-on nga 195 feet. Makita sa iyang video nga kuha ni Mei Xing, ngit-ngit pa ang palibot, apan taod-taod, kalit na lang misiga ang mga gagmayng bumbilya nga naa sa Christmas tree. Gipalibutan og 6,255 ka mga LED bulbs ang Christmas tree. Niadtong tuig 2020, 193 feet lang ang ilang Christmas tree. Karon mas taas na kini, kaduna nay kini gitason nga 195 feet
ug kini na ang makonsiderang pinakataas sa nasud. Gipakita sa lokal nga panggamhanan sa Tagum nga taliwala sa pandemya, dunay rason nga iselebrar sa katawhan ang Pasko ug dili kita angayang mawadan og paglaom. Simple ug elegante ang ilang Christmas tree nga midan-ag sa ilang syudad. Dunay 5 ka color ang ilang mga suga nga giadorno nga nagpasabot: blue for inspiration, green for growth and harmony, yellow for positivity and hope, white for purity and simplicity, and red for courage. Gipasabot ni Mayor Alan Rillion nga ang pagpasiga sa Christmas tree naghatag og paglaom sa katawhan nga unta mubalik na sa normal ang paglihok sa tanan ug mawala na ang pandemya. Iya usab giaghat ang katawhan nga musunod sa health protocol sa ilang pagsuroy sa City Hall kung diin gimuntar ang Christmas tree. Tungod sa kanindot sa maong Christmas tree ug sa uban pang mga dekorasyon sa Pasko, mga tagumenyos, analingaw ug halos tanan nagpa-picture dito sa lugar. Pwede magpahulagway ang mga residente og dumuduong gikan alas 6 hangtod alas 10 sa gabi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Sa Davao del Sur, gidagsang sa mga tao labi na sa gabi ang Digos City Park tungod sa mga dekorasyon pang Pasko. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Dinhi sa Davao del Sur, midayo pa ang pamilya ni Cheremy Calbaza gikan sa barangay Gihing sa lungsod sa Hagunoy. Paingon dinhi sa Rizal Park sa Digos City aron makita ang mga nagkadaiyang adorno sa Pasko nga giabrihan kagahapon Disyembre 1. Makita sa plaza ang Christmas og sentro sa atraksyon ng Bilen. Nalingaw ang tibok pamilya kay murag na bago ang ilang kalibutan og temporaryong nakalimtan ang pandemya. Kayo, sulit kayo, tanindot kayo ang kuwan dali sa Digos. Mabayaran og kalipay. Anak na nakatanaw diri sa park. Kay daghan og mibisita sa plaza, natural, malipayon ang mga naninda kay doon na sab sila'y madala sa ilang pamilya. Usa kanila ang manindahay og balon nga si Joseph Kahilog nga 7 ka tuig nang nagapwesto sa plaza kada Pasko. Pasalamat sa Joseph na ingani po dangdagan sa now na open ang plaza na income po ni gamay. Alang kan Joseph, ang usa ka balon nga iyang halinon, dakong tabang sa iyang pamilya tungod kay halos tanan karon nabuhi sa kawadon. Tumong sa City LGU nga mahatagag kalipay ug lugar nga masuruyan ang katawhan sa syudad ug aron ilang mabati ang diwa sa Pasko. Pa-feel yun na ito nga Pasko na. Dili lang kanunay murag nagdublog ta sa kangit-ngit tungod sa hadlok ani nga coronavirus. We need to evolve also. We need to do the normal thing atong andan. Sa mga dumuduong, adunay pahimangno ang City Hall. Pwede lang unta ang anak din ha, kato na mga fully vaccinated na mga tao. Ikaduha, na ang muna din ha, please observe social distancing. Nakaalerto usab ang kapulisan ug hugot nga ginabantayan ang pagpatuman sa health protocols lakip na ang pagpatuman sa curfew. Tayo dyan na naka-deploy 24/7. Andyan sila para mag-remind sa curfew hours, pag-remind sa social distancing, at pag-remind sa mga non-vaccinated na by 9 o'clock PM, dapat fully vaccinated na lang ang nandyan sa park. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Sa North Cotabato, atraksyon karon sa lungsod sa Libungan ang ilang Christmas village nga puno og Christmas lights ug usa na niini ang kapin 70 ka tuig na nga tulay nga gidekorasyonan og daghang suga. Buot ipakita sa lokal nga gobyerno nga luyo sa kalisod hatod sa pandemya, naag gihapoy paglaom nga kahayag nga umaabot sa mga taga-Libungan. Ani ang report. Kini ang karaang tulay sa lungsod sa Libungan, Cotabato nga natukod adtong tuig 1945. Nga miamag sa daghang Christmas lights nga usa sa atraksyon sa pag-abli sa usa ka bulan nga selebrasyon sa Pasko sa lungsod. Gihatagan og importansya sa lokal nga gobyerno ang tulay ug ilaha gyud kining gipreserba. Dungan sab sa paghayag sa tulay ang pag-abli sa ilang Christmas village nga ginadayon na karon sa mga tawo sa Libungan. Nahimutang kini sa Municipal Hall compound. Naa sa village ang Christmas lights nga gipurmang dakong orasan nga tapad si Santa Claus nga nag-welcome sa tuig 2022 ug atubangan sab sa Municipal Hall ang nagbarog nga dakong Christmas tree. Hasta ang Municipal Hall gipalibutan sab og daghang suga.
Apil sa gitauran og Christmas lights ang palengke og simbahan sa lungsod. Naglaom si Libungan Mayor Aris Yu nga luyo sa giatubang hagit sa COVID-19, matagamtaman gihapon sa mga taga-Libungan ang kahayag ug bastanting panginabuhian sa tuig 2022. Sa Zamboanga del Norte, gidagsangsab sa mga tao ang switch-on ceremony sa mga Christmas lights ug decoration sa Dapitan City nga naghatag og kalipay ug paglaom dili lang sa mga residente apan lakip na sa mga bisita gikan sa silingang lugar sa syudad. Ani ang report ni Dayna Diestro. Excited ang tanan nga nagpaabot sa gihimong countdown aron makita sa unang higayon ang mga Christmas lights ug decorations sa Dapitan City. Daw usa ka regalo ang government center sa dekorasyon ni ining ribbon sa taliwala. Puno sab kini sa nagkadaiyang kolor sa suga nga maoy naghatag kahayag sa government center. Sa atop ni ini, nahimutang sab ang snowman ug reindeer ug gipalibutan sa mga parol ug anghel. Sa government center grounds, makita sab ang candy house nga pormag sugarcane ang haligi ug ang tulo ka kandila nga simbolo sa kalinaw ug kahayag sa Pasko. Busa wa magpaulahi sa pagpakuhag litrato ang magbarkadang Carjan May ug Junel kauban sa ilang mga higala. Stress reliever para kanila ang pagsuroy dinhi human ang taas nga panahon nga di halos makasuroy. Grabe, ma-feel siya ako ang experience sa Christmas. Amid sa pandemic ato ang nasinati karon pero wala jud gihapon na pakyas sa Dapitan City ang pagpa-feel sa mga tao sa dakbayan sa Dapitan ang experience sa Christmas. Interesting kayo, nice kayo, dapat buhanin jud ta diri kay exciting kayo for me. Dayon dili jud ka kuanan bitaw no ang ilaang design kay perfect. Laban kayo. Gawa sa mga dayan-dayan sa government center, atraksyon sab sa mga bisita ang 30 feet nga Christmas tree nga gipuno sa 300 ka mga parol. Lakip ang City Plaza, gipuno sab sa mga Christmas lights. Sa tanan, Merry Christmas at Happy New Year. Ilato na, kanig Paskoha, makahasab ng higayon na makalagpas tayo sa atong giatubang na pangiti. Ilato na sa bawat pamilya, magtigbabaw ang pagmamahal sa isa't isa. Nakita nato sa atong giatubang karong pandemya na walay importante kundi ang pamilya nato. Gawa sa mga bisitang nalipay sa nagkadaiyang Christmas lights ug decorations, mas labaw nga nalipay sila mga nagnegosyo ug mga driver sa motor cab tungod duna na sila kitaon para iuli sa ilang pamilya. Okay kayo, ma'am. Ano man? Dahil live-an, dahil nagming lights. Mas maayaw nga naling buwan, kaya naay pasahero. Dili lang kalipay ang hatod ni ining mga Christmas lights ug decorations, kundili simbolo sab kini sa paglaom nga way problemang atubangon nga di kayang sulbaron. Dayna Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gilamoy sa kalayo ang usa ka bodega sa Butuan City sa Agusan del Sur nga miabot pa sa ikatulong alarma ang sunog. Hapit 40 million pesos
ang gibana-banaang danyo sa sunog. Ani ang report ni Arjon Sabalde Bramones. Miulbo ang baga kaayo nga asu sa nasunog nga bodega sa Poroxiate, Barangay Ambago, Butuan City kagahapon sa udto Disyembre 1, 2021. Siyam ka kumpanya ang nag-arkila sa bodega nga adunay lain-laing produkto sama sa Farmers Edge Agri-Ventures, Matatag Cargo, XDE Logistics ug Unitop. Apil sa nangasunog ang mga beauty ug agricultural products ug mga baligya para sa general merchandise. Paspas mikanat ang kalayo nga miabot sa ikatulong alarma. Hinungdan nga miresponde ang mga bombero sa kasikbit nga mga munisipalidad ug mga water tanker sa mga pribadong kumpanya. Og 7 ka mga tenant niini ang apektado. Duha ang naswertihan kay natabang og palong sa bombero ang kalayo. Panawagan gid namo no, be vigilant gid ta always, be fire safety aware gid ta kay kaning sunog manggod di magid nato gid ma-predict kung kano sa gid niya mahitabo. So kinahanglan gid ta og kanang karabang alert ta pirmi, be vigilant kay yun ani parehani ron dako kayo damage nga nakuan sa atong property, dako losses sa business. Subayon pa sa BFP ang sinugdanan sa kalayo ug ipadala pa sa main office sa Manila ang specimen sa nasunog nga bahin sa bodega. Og now sir, ongoing paghihapon ang kuan dito, fire suppression. Wala pa gid na siya gi-fire out sa amo ang kuan City Fire Marshal. Hangtod karon, wala pa gideklara nga fire out sa mga bombero. Hapit 40 million pesos ang gibanabanang danyo sa nasunog nga bodega. Arjun Sabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Kay Pasko na, daghan ang mamauli sa ilang pamilya aron ilang makauban ang ilang mga minahal sa kinabuhi atol sa Kapaskuhan. Aron matagamtaman ang pagmahal sa matag miyembro sa pamilya. Alang sa usa ka batanong Davaoenya nga nahimo ng German citizen, ang pagpauli dinhi sa dakbayan sa Davao atol sa Pasko, taliwala sa pandemya usa ka sakripisyo, hilabi na sa mga health protocol nga angay tumanon aron makalayo kita sa kagaw sa COVID-19. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mipauli ang usa ka Davaoenya nga si Angel Ascanio gikan sa Germany taliwala sa pandemya ug hugot nga health protocol aron lang makauban ang iyang pamilya sa Pasko. Kay matud niya, lahi gayud ang kalipay sa Pasko kung kauban nimo ang imong minahal sa kinabuhi, labi na kung anaa ka sa imong yutang na tawhan. Permanent resident ug usa ka social worker sa usa ka refugee camp sa Germany ang Davaoenyang si Angel. Apan, wala kaniya ang iyang pagka-Filipino kay naglatay na kini sa iyang dugo. Gikan sa Frankfurt Airport sa Germany, mibiyahe si Angel paingon sa Greece ug ang iyang ikatulong airport mao ang Singapore, una pa kini nakaabot sa Davao kagahapon. Wala damhan ni Angel nga iyang gisakyan mao ang unang biyahe sa Scott Airline sa rutang Singapore-Davao. Saysay ni Angel, nakuratan siya og ang iyang mga kauban sulod sa eroplano sa dihang dunay mitagbo nga duha ka fire truck sa ilang paglanding sa Davao International Airport kagahapon. Sinyalis day kadto nga mainitong gidawat sa Davao ang unang biyahe sa Scoot Airline. Ang water cannon salute usa ka tradisyon sa mga airport kung diin sugaton ug basaon sa duha ka fire truck ang eroplano sa tarmac isip pagtagbo kanila. Saysay ni Angel, gikalipay nila ang init nga pagsugat kanila sa iyang mga kababayan. Usa si Angel sa 102 ka mga pasaherong sakay sa Scoot Airline, ang low-cost airline nga gipanag-iyahan sa Singapore nga mitugpa pasado alas 3 sa hapon kagahapon sa Davao International Airport. Dako na kuno ang diferensya sa iyang pagbiyahe niya tong 2019 ug kagahapon. Kaysa una, iyang pamilya ang musugat kaniya. Apan kagahapon, mga nakaswab suit nga staff ang misugat. Sinyales nga hugot ang health protocol sa dakbayan tungod sa pandemya. Kung kaniadto sa ilang balay siya moderetso. Kagahapon, sa quarantine facility siya milahos ug dito siya mupuyo sulod sa 3 ka adlaw. Ug kung negatibo ang iyang swab test, sa ika-4 ka adlaw, iyan nang mahangop ang iyang pamilya. I just arrived yesterday from a very long flight from Berlin to Athens, Athens to Singapore, and finally Singapore to Davao.
In Davao, they welcome us with people in protective suits and masks. And then they told us that everybody who flew in from Singapore are subjected to quarantine. Lucky for me, they gave me a 3-day quarantine because I was able to provide a negative PCR test prior to my departure. So I just have a 3-day quarantine instead of 5 days. But I am very, very excited for this to be over because I'm excited to spend time with my family and my friends and finally eat all of the Filipino foods that I missed. Usa ka sakripisyo ang pagbiyahe taliwala sa pandemya. Apan gibaliwala ni Angel ang iyang sakripisyo aron lang iyang makauban ang iyang ginikanan. Ang Pasko matud ni Angel, usa ka balaan nga bulan alang kaniya tungod kay kini ang iyang nadak-an. Maghiusa ug magtapok ang pamilya sa pagsugat sa birthday ni Jesucristo. Mukabat sa 4 ka oras ang travel time sa Singapore, Davao, Singapore kung mas mubo ang oras sa biyahe ni ini kung itandi sa biyahe nga moagi pa sa Manila. Sumala ni City Tourism Officer Genros Texon, dako ang matabang sa bagong airline aron mas daghan pa ang makauli sa rehiyon labi na nga taliabot na usab ang Pasko. Well, number one, we're not looking at it na na meron siyang effect sa tourism industry natin because yung mga umuwi po right now are not tourists but mga mga OFWs po at saka mga non-OFWs. And then ang nangyayari lang is ginagamit po yung yung lugar natin para magkaroon sila ng a place na makapasok at quarantine facilities po. In terms sa economy natin, syempre, when you have occupancy po sa hotels natin, it means income for our hotels and of course, may trabaho po yung ating ibang mga tourism frontliners, lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho sa mga hotels po. Okay. Bisan pa man nga giluagan na ang quarantine status sa syudad, aminado si Tikson nga nabalakag gihapon siya labi na nga aduna usab bagong klase sa kagaw nga Omicron. Subling pahimangno ni Tikson sa mga mobiyahe pagawas man o pasulod sa syudad nga sundon lang ang ilang mga gilatag nga rekisitos aron malikayan nga mataktan sa virus. Galing sa ibang bansa, we follow the IATF guidelines po. So kung ano man po yung guidelines sa NAIA in Manila or in Cebu, it's the same thing po here sa DIA po. Ang mga pagbabago is yung some of the countries na nilagay po sa green list, lalong kagaya ng South Africa and some of the European countries binalik po sa yellow list po. Nang hinaot si Tikson sa kooperasyon sa katawhan aron dungan nga mabatukan ang pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! Hapit na ang Pasko o tradisyon sa mga Pilipino nga dunay pabuto kay malipayon ang katawhan apan una kita magplano unsaon pagsaba-saba. Dunay warning ang Bureau of Fire Protection. Kung unsa ni, ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. 23 days na lang Pasko na. Og sigurado aduna gayoy magpabuto og daghan ang maghudyaka kay Pasko man. Apan karon pa lang nag-abiso na ang Bureau of Fire Protection sa publiko nga likayan ang disgrasya sa Pasko og bag-ong tuig labi na sa mga mahilig magpabuto. Kagahapon gilunsad ang Uplan Paalala Iwas Paputok 2021 sa mga nagkadaiyang lokal nga opisina sa Bureau of Fire Protection dinhi sa Agusan del Sur. Nagdungan og rekurida ang tanang mga estasyon arong ipahibalo sa katawhan ang kadaot nga posibleng idulot kung dili kita mag-amping sa ato ang paggamit og mga firecrackers, pyrotechnic device ug mga natural nga mga pabuto sama sa basuka ug uban pa. Ang tumong og tinguha ni ining ato ang programa Plan Iwas Paputok aron kini sa pagpahinumdum sa ato ang mga katilingban, no? Nga ang holiday season muabutay na o diha ato silang mapahinumduman o mahilikay usab sila sa sunog. Nanawagan ang mga bumbero sa katawhan. Among giawhag ang ato ang mga
ato ang katilingban sa kanunay pagmatngon nga kita mahilikay sa sunog. Kung in kaso adunay sunog, ato ang itawag dayon sa pinakaduol nga fire station. Siguraduhon nato nga aduna usab kitay hotline number kay kita wala mahibalo kung kanus-a moabot ang trahedya. Kahinumduman nga niining tuiga, nagka-record ang Department of Health og 85% nga pagkunhod sa kaso nga adunay kalambigitan sa selebrasyon sa Pasko ug bag-ong tuig. Giawhag ang katawhan nga dili magpataka og pabuto o magpatakag duslit sa mga firecrackers labi kung daghan og tao ug wala ka masuhito sa imong gidala aron ang disgrasya malikayan. Arjun Sabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Ug mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. 23 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!